Giawhag sa National Bureau of Investigation sa Cagayan de Oro City ang publiko nga magbinantayon batok sa mga peking dolyar human sa pagkasikop sa usa ka lalaki nga namaligya og peking US dollar bills sa Dakbayan. Si NBI Regional Director Angelito Magno niingon nga nakadawat sila sa miaging semana og impormasyon kabahin sa giingong dakong sindikato nga moabot sa syudad. Ning baguhay lang usa ka Pedrito Tabalon, residente sa Balungis, Barangay Balulang ang nasikop human kini mibaligya og peking US dollar bill ngadto sa NBI agent nga nagpailang customer. Nakumpiska gikan kang Tabalon ang mga nagkalain-laing balor sa peking US dollar bills. Sigon ni NBI Operatives Head Wenceslao Galindez nga posibleng konektado ang mga nikatap nga peking dolyar sa umaabot nga eleksyon, hilabi na nga magamit kini pagdasig sa mga botante nga mobutar sa usa ka kandidato. Ang mga peking dolyar gi-turn over na kagahapon sa Bangko Sentral ng Pilipinas.